Dunay mando karon si Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa kapulisan nga panakpon kadtong dili magsulob og face mask og isod sa prisuhan. Sumapa sa ato ang presidente nga sa ingon ini nga pamaagi magkat-on og disiplina ang mga tao nga kinahanglan mo sulob gayod og face mask panahon nga mogawas aron dili na mo subli og sirit ang takod sa COVID-19. Ang problema karon dire sa probinsya sa Sugbo gumikan sa executive order nga giluwatan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia og iya kining padangadto sa nagkadaiya nga mga mayor sa kalungsuran og syudad nga sakop sa probinsya og iya usab nga padad-an sa maong nga memorandum ang atoang Philippine National Police nga kadtong masakpan nga dili magsulob og face mask dili na kinahanglan nga dakpon. Di na kinahanglan nga pahamtangan og exercise, di na kinahanglan nga pamultahon. Ang buhaton lang, sigon sa executive order ni Governor Gwendolyn Garcia, badlungon sa mga pulis. Og aron ma-encourage ang mga taga-probinsya nga magsulob og face mask, ang mga pulis nga makakita sa mga tao nga wa nagsulob og face mask, hataga nila og face mask. O sa may epekto ani. Matod pa hipe sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo, Colonel Gilbert Soriano, ila paningklarohon ngadto sa probinsya sa Sugbo ubos sa pagpango ni Governor Gwendolyn Garcia, karon nga ni order na si Presidente Digong ngadto sa kinatibuk-an nga puwersa sa kapulisan nga dakupon kadtong masakpan nga wa nagsulob og face mask. Kinsa may tumanon sa ato ang kapulisan? Si Presidente Duterte nga maoy Commander-in-Chief sa Armadong Kusog sa nasod o si Governor Gwendolyn Garcia nga maoy Chief Executive sa probinsya sa Sugbo. Maoro ni makasama ang ikalibgan sa mga pulis. Kaya nga to ang Philippine National Police, under man sila sa presidente. Lahi ni ang military, lahi po ang pulis. Ang military naana sa Armed Forces of the Philippines, EFP. Ang Philippine National Police, lahi kana nga matang sa organisasyon, pero ang dunay direkta gihapon nga kaman-ana, under na sa Executive Department, pinaagi ni Presidente Rodrigo Duterte. Kinsa may tumanon sa mga pulis? Si Presidente Digong, nga mao ilahang Commander-in-Chief, nga mao ilahang Chief Executive, o mao ilahang pinakataas nga Commander, o ang atuang gobernador sa probinsya, nga mao Chief Executive diri sa probinsya sa Sugbo. Mo na ilahang nalibgan ron. Ha? Og aritang Presidente Digong, si Presidente Digong mo ni doble pag-increase ilahang sweldo. Si Presidente Digong mausab ang ilahang pinakataas nga commander. While there is a probinsya sa Sugbo, nahibaw naman ta nga ang ato ang mga pulis sa probinsya nagdawatan usab og mga allowances. Labi na og atlan nga ang syudad nga didto sila na-assign dako og income. Naay budget ang ato ang probinsya para sa ato ang mga pulis. Og dakog tingog diha paghatag og budget sa mga pulis nga kuhaon sa panulanan sa probinsya, ang dunay dakong tingog si Governor Gwendolyn Garcia. Asa may tumanon sa to mga pulis ron. Si Digong naingon, dakpa! Kato mga makita ninyo nga wa nagsulubog face mask, priso ha! O, si Governor Gwen Garcia nga naingon, ayaw na priso ha? Ayaw na pa-exercise ha? Ayaw na pamulta ha? Kay pobre na ayaw tiwas eh. Madlo nga lang.
Apan matod pa ang Colonel Engelbert Soriano, sige mo lang silang balik-balik og badlong. Na sila madakpan, o dili gid madakpan, igo lang ihol, kay di man ipadakop ni Governor Gwen Garcia, hatagan nilang tulo ka buok face mask, musulo pa na permero, sunod adlaw, makita na po sa pulis, wala na po nagsulo og face mask. Usao ba na nila? Armasitol ni, kinahanglan donay lagdaan ay ang Department of Interior and Local Government. Kaya di man maghimo nga magsabong ang order ni Gobernador Gwen Garcia o kang Presidente Digong. Pero bisan pa man gani og wapay opinion ang DILG o dunay conflict sa order sa Presidente o sa Chief Executive sa lokal, ang order sa Presidente mo ay tumanon kasi siya may pinakataas nga leader sa nasod. Tinamban ron nato nga opinion ka nagsabong maning baruganan ron nila ni Governor Gwen Garcia o Presidente Digong kasi Digong gusto man dakupon to mga wa nagsulubog Christmas, si Gwen dili niya ipadakop. Ang kung Digong nga order mo ay tumanon, siya mo ay Chief Executive sa Pilipinas o siya ay commander sa ato ang Philippine National Police. Pero aron dili mahimong komplikado ni pinagi sa Department of Interior and Local Government o DILG mupagawas og stand or opinion ang DILG o mao na tumanon ni Gobernador Gwen Garcia og mga pulis aron di taon maipit sa problema ang ato ang kapulisan.